Kaming mga katikista sa San Agustin Parish, Santa Rosa, Bulaco Island, PDR, Vicariac, District 1. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-Jesus dito sa kalaman sa Kisulit. Ama namo, naaka sa mga langit, balaan ang iyong ngalan, mabot ka namo ang iyong pangalinan, makumanan ang pag-uwi sa lupa, at sa langit ang nakakalaman sa ulo, nagkakalaman ka na ay managkapasay para sa mga nakakalakpan namin sa pagkilig kami diyan sa pagkakalay. Maghimayang na Maria, labulong ka sa grasya, ang Ginoo managaling mo. Bulali ko sa ubayan ka, nagbulahan ang bunga sa tiyang niya sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya kung kami makasasala, karon sa oras ng kamatayan namin. Maayong adlaw kanatong tanan. Kami ang mga katikesta sa Our Lady of Fatima, Pusok, Ibo, Lapu-Lapu City. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas 9:18 ngadto sa 22. Usa ka higayon ni ana, samtang nagampo si Jesus siyang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nagingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nagingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias. Samtang ang uban pagayon nagingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadtong mga banhaw. Ug kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan itinangan sila ni Jesus na dili gayud manubilo ni inikang bisan kinsa. Umidugan siya pag-ingon. Ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikoy sa mga punuan sa mga Hudyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya o banhaw sa ikatulong kaadlaw. Ang Ebanghelyo sa Daigo. Para kanatong mga katikista, kinsa man si Jesus para kanato? Para nako si Jesus mao ang manluluwa. Si Jesus para kanato siya ang kahawa. Jesus mao atong Dios nga magtatabang. Para kanako, si Jesus is the center sa akong kinabuhi. Para nako si Jesus mao ang akong manunubos. Para kanako si Jesus mao tumuran sa akong bugnahan ko sa akong pamilya. Si Jesus para kanako siya akong
para kanako siya nga akong magtatambag labi na sa akong